nag-compile sa Biblia? Si Papa Damaso sa tuig 405. I want you to know, namatay na si Damaso. 384 lamang po, namatay si Damaso. Ayan o. 3, naipanganak po siya, 304 hanggang 84. Damaso 1, naging 366 siya na po, patay na siya sa 4. Sa Visayas nag-compile, nagtigong. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova. O basaha, walay usa ini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban. Kay akong bakbak, kini nagsugo na, o ang iyang espiritu, maoy nagtigong niini. Kinsa nagtigong? Espiritu. Kinsa gigamit sa espiritu? Katolik ba? Dili, mga Hudiyo. Roma Kapitulo 3 versikulo 1 ug 2 atong basahon. Okay? Dili Roma ang gigamit sa Ginoo, ang Hudiyo. Okay? 3:1 ug 2 nag-ingon diri atong basahon. Na unsa man di ay ang bintaha sa pagka-Hudiyo, unsa may kapuslanan sa circumcision, daghan bisan asa ipaagi, una sa tanan ngadtos mga Hudiyo gipiyal ang mga pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nga gitigom or gi-compile, gituga sa Dios ngadtos mga Hudiyo. O gikan sa mga Hudiyo, gidala sa mga apostoles ngadtos mga Hintel. Buhat Kapitulo 13 versikulo 46.